Ang kasuko mao'y usa sa tinubdan sa sala ibabaw sa kalibutan. Naghatag kinig kangitngit sa atong kinabuhi. Hangtod ang yawa mosulod sa atong dughan ug muhunghong sa atong alimpatakan. Kung imong kasing-kasing karon puno sa pagdumot, kasuko ug kasilag, ihangad ra kini sa langit ug hugti ang imong pagtuo ug tas-i ang pabilos sa imong pailob. Hinumdumi ang Dios maoy ehemplo sa kaluoy ug pagpasaylo. Gihatag niya ang iyang bugtong anak na si Jesus aron pagluwas kanato sa makadaghang higayon sa atong kinabuhi. Nga kita ni simang ug napandol sa dalan sa pagkamatarong. Bisan pa man sa daghang kakulian, nagpabilin gihapon ang gugma ug kaluoy sa Dios. Langitnon namong Amahan, pasayloa ako sa mga panahon nga akong gitugyan sa pagdumot, kasuko, malisya ug kapungot. Hangtod ang akong emosyon gisakyan sa yawa aron pagkontrol sa akong kaugalingon. Kaluy-i ang akong kalag ug tabangi kami nga ipakita usab kini sa uban aron usab sila dili mahisalaag sa dalan. Sa ngalan ni Jesus. Amen.